Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Amara. Ah, dito ka Dito lagi. pumunta. Dito ka pumuntahin ko. Lingkod-lingkod sa ko kadayot. Kay gikan pa kong naglakaw. Uy. Sama na imong apo magpatambal. Oo. Tingdi siya, ko. Baka anong nangyari, di kabarog. Ako, Roy. Nagbayulit ang tuhod. Naengkanto na eh. Oh. Unsa? Ayaw paghilak. Kung tama nung hilak man. Saman. Nalumugukuin ko. Hadlok? Ayaw ka, hadlok ka. Maomang ko mo alkundra ng mengkanto. Yamihaman rin na anak ko. Salig lang ako ha, undo. Yay ka. Naan sa tiguang ay manambal. Kamaor wag yun ng tiguang nga mal kontra da. Wang. Tiguang. Ayaw tambali na nagbugal-bugal sinigugma sa ko igsuon wang. Pagkuri may bawa na niya wang. Ayaw na lang nagtambali. Patag mo lang sa nanako siya wang ha. Ayaw paglihok. Ayaw paglihok. Ikapon ako imong tuhod. Oo, ko. Hinaya lagi ka pa. Ayaw ka, hadlok. Nagkurog man ninoon ka. Huwag kang maglihok, Renner. Ano ka ba? Lalo, padula kulog sa kulog. Baya, nagbinata magmaayo. Dako ka na, Renner ko. Awa. Pagkanit ka nahikap, hilak naman ka noon. Saman-saman ha, patambal ka uli. Patambal. Talong. Aw, ayaw hilak. Ikapon maguna na ako, God. Saman kayo. Huwag ka nang maglihok ha, Renner. Ay. Hina naman ako hikap nga nung niaray ka man ha. Sakit mo kayo, ko. Ha? Kung sa'y sakit ka, hinirato. Soap touch rato. Bebe, usman na kuki ka ba? Pastilan. Naingkanto ka tutundo. Kung ganon, tambalin mo siya ko ibyong para maulian na siya. Hilom na do hilom. Dili ka mayo ini kung sige kag hilak na na. Sugdan na kung pagtambal ni mo ha. Hilom na. Di na kumulak. Kana. Kung ni gusto na kong may tabo, way saba samtang magtambal ko. San? Ready na ka? Kay, orasyonan ko na kining imong tuhod. Ready na. Gay. Anyari! Nakuyapan siya sa kasakit. Nang akong minahal. Nanguha sa mga sinina nga gihayay. Nagkaanam nagkadako ang iyang tiyan. Apit na muna.
Hapit na kita makakita sa itong anak. Dadon ko kamong duha dinhi sa among paraiso. Mag-uban na unya tang tulo dinhi. Nagkaklaro ang akong tiyan. Si Papa Damian, wag yapon may bawo kung kinsa ang amahan ini. Pasaylo ako pa. Wa na ko matuman ang imong gusto nga makahuman ko sa pag-eskwela. Pero sige lang pa. Kung mo dako na ning akong anak, mubalik ko sa pag-eskwela aron makahuman gid ko. Si Riner ka, kumusta naman ka siya? Uy, muramag tunay kamot nga mihikap sa kong tiyan. Gihapuha pa nga akong tiyan. Nga po natin. Anyari? Ayaw sa pagbangon na. Ayaw sa pagbangon na kuyapan ka kanina. Nagpatayon pa kong tambal ni mo. Balik sa bagigdaon do. Wala ko sakit eh. Balik sa imo paghigda. Sige na. Oh. Maayo gining tiguang nga da. Kambaugid siyang manambal. Na, naulian nga akong karibal. Nibarog na. Naglakaw-lakaw na siya. Okay na siya, amin. Kakita na sa diya ka, Dunis? Oh, amin. Kumaog yung tiguang. Maayo siya mutambal. Oh, na. Naglakaw-lakaw na ang imong karibal, amin. Okay na ko. Nagkalakaw na kong balik, lo. Pasalamat din mo si Inko Ebyo nga po. Inko, dagang salamat ni mo. Dagang salamat, Inko. Mayo ka na igo sa akong yamyamang gibuhat ni mo sa engkanto, Hondo. Inkanto giday nakaingon nga nung naglisod kong barug o paglakaw, Inko. Oh, naglagot siya ni mo. Unsa? Nga naman. Nakig-rebal ka man niya sa iyang gugma. Ha? Karibal na ko ang sa kaingkantuin ko. Oh, mo ka na, Hondo. Busayo na lagi dayon ang imong plano nga sa babae. Oh, may karibal kong inkanto sa kong gugma kang imi. Mga una ta. Hain mo si Jeff. Tara ko, Badamian. Lingkod na mo muna, Jeff. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Langit ng Amahan, dagan kayong salamat nining pagkaon nga among pag-asawaan karon. Salamat kayo nining grasya nga imong gipaampit ka mo. Daot po ta, kini mamahimong gabayan alang sa among maing panlawas. Kining tanan, among gipangayo, pinaagi ni Mama Maria. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. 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 Alam, mga una ta. Muna, maklaro ng imong tiyan. Bitaw, te. Dalira laging idako yung tiyan sa. Bakasyon naman. Wa mo'y klase. Ayaw pagawas-gawas sa bahay mo na aron. Dili makakita ni mo nga itong mga silingan. Opa, Dili ko gusto mangutanan sila kung kinsay amahan ni Ana. Kay ako mismo, nga imong amahan. Wa ni mo sultihi kung kinsay nakapamabdos ni mo. Bitaw, ti mo na. Nidak ko na lang yung tiyan, pero wa pa may kaibaw. Kitsa yung mana na. Dong Jeff. Rene, bakasyon naman ninyo, di ba? O, Papa Iking. Nga naman pa.
Wa man ko kabantay nga ni Suroy si Muna dili sa ato, aron ta magapamutong. Sa akong nahibawan, gikan ni Jeff nga gibawalan si Muna sa ilang papa, nga dili makagawas-gawas sa ila. Unsa? Uy nga no, God? Ay naunong sabi si Damian, oy. Bakasyon, God. Mas mayo nga magasuroy-suroy po sila din sa ato. Na may daghang bunga sa atong lubi, may daghang butong. Pilar may pagkat-kat ko na tao, oy. Kat-kat lang karon pa iking, kay magdakog butong sa ilang Muna. Kung dili siya makasuroy din ako'y suroy dito sa ila. Mo si Ampay ni mo. Kimsuroy maga. Sanay buhaton, samtang makalakaw pa o suroy, oy! Nga, still lang ni mo. Kalaagan ang gintaon ni mo. Hindi mo guna lang. Suroy-suroy ba? Lingaw-lingaw po na to atong self. Di ba? Ikaw pa, tiguan man ka, suroy sa dito sa kuan para ato kasi imong umangkon. Bitaw sa dinoon. Suroy ka, ikaw sige. suroy mo. Ay, Ayo! Uy, uy. Ayo! tingog man ron ni Rainier. Nakalakaw na siya balik. Imi, may gidako para nimo. Unsa man no? Piso firing. Unsa lagi na? Pagkaon, God. Di ko gibutangan na nimong lumay. Wow, lumay, God. Piso firing din ako nimo sa imong pagtabang nako dihang giaga ko ninyo ni Muna pa doon sa amo. Sige na, dawatan niyo. Nandiya say para kang Muna. Sure, kuha ni lumay. Wa lagi. Di ko kumawa ng lumay-lumay, uy. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!